Ang laylay ni Mila. Hain na ba to sila si Usting? Hain sila mahimutang. Matod niya, kay dilir kaayo layo gikan sa gihayaan ng sakyanan. Pero, wa ko pa man sila makita lagi. Unsa ka to? Bako? May nagbako diha sa kasagbutan? Bako? Bako bagyo katong akong nabati? Kadiyot, akong klarohon. Nawa naman sab. Ay, nadarating ali ka to sa hangin. Mupadayon ako sa paglakaw. Kabugnaw baya sa hangin nga kalit lang mi huros. Wala ba gyud ko makadaog saro nga ikakupo. Leche, panuhoton pa ko ining akong pag-anhi sa way hinungdang haya sa anak sa ingrata nga si Myrna. Hain na ba ni si Usting dapit? Nga ko pa man siya makita. Abi ko bagduol ra ang sakyanan nga ilang gibalik. Kapugnaw, kalain, unsa man to? May bako na usab kong nabati. Ka-animal, diin ba ron magikan? Nga mo kalitra man ron og tunga. Hoy! Kunon sa may imong problema mong babayana ka, ayaw dinhi sa kalibunan paghilak. Mapaakan ka pag mananap dinhi mo o imo. Pauli sa inyo! Tora, may babae nga nagpungko ditong dapita. Ubos ni anang punuan sa lubi. Nayabag ba yain taon? Anong nagpatungod man ni anang punuan sa lubi? Doolon ko gani, ug akong kasabaan. Dinhi man yun maghilak-hilak, nga makamugna man siya kadlok sa ubang manlabay dinhi. Karon kang babayhana ka. Doon na lang ko sa iyang nahimutangan. Nagpungko siya o giduko niya ang iyang sa iyang tuhod. Wa tingali ni makabantay ay nga ni anak ko sa iyang duol. Mahunong ko din mismo sa iyang atubangan. Oh, wa man lang mo yang hag. Akong usban sa pag-igham. Wa gihapon ay karon ka. Hoy day! Unsa ka man? Nga ka man dinis punuan sa lubi magpatungod. Onyag matagakan kag bunga dinhi. Maunsa ka man ha? Mahuno na ka ng imong hilak diya sa dayon kay mabuak man ka ng imong Pauli sa inyo. O gayaw dinhi. Nabangi ko. Unsa? Mangayo ka og tabang. Nabangi ko. Unsaon ta man ka sa pagtabang? Kwarta ba'y imong gikinahanglan? Oy, day, wa ko'y katabang ni mo ni anang bahina. Ay, pastilan. Kamog yung mga uyamot, dadon ra ninyo sa paghilak-hilak ang inyong kawadon. Kanang inyong gihilak-hilak, no? Kung inyo palang untang gilihok, unya gipaningkamot, may nahimo na unta mo sa inyong kinabuhi. Na, diha ka na, oy. Wa ko'y katabang ni mo.
tabang. Ha? Ugonsa? Mamaylo na ko og kwarta. Unya, dili makabayad, impason sa away. Oh, nung ka. Wa ko maghago sa pagdaghan sa akong sapi aron ipabaylo lang sa mga musimos nga sama ninyo. Tabangi ko. Ang iyang tingog. Murag naara magikan sa akong luyo. Ayoko ging na. Nga misunod siya na ako. Dili ko mulingi. Magpalingog-lingog ko. Ay, kamahay ko ba ya? Nga may duol pa ko atong babayana. Magpalingog-lingog lagi ko. Og mapadayon ko sa akong paglakaw. Tabangi ko! Ikaw ay, yun sa pagsunod na ako. Naarag yun ang iyang tingog sa akong luyo nga bahin. Naarag yun kaayo na ako. Bahala ka diya, babayana ka. Mula kahug ako. Oh, Nanoy Usting, natao lagi ang ligid sa imong sakyanan. Ay, salamat. Salamat sa inyong tabang dong, ha? Di ko ko mabalik din, kun wa pa mo mutabang na ko. Salamat yun kayo dong. Bahala lang yung masuko na ko ang senyora. Ang tuso na ko ang kasaba. Karong buntag taon, kasaba gaya kumangko ni. Sige na, ano makabalik natin sa amo? Tana? Hala, sige, tara. Sakay lang mo na rin sa kuhan, naroon madali. Sige, Nay. Mauli na gidmiin ni senyora. Buisit. Gihangak na ko sa pagsigig lakaw. Murag, layo naman gid kong naabdan. Pero, ano wa pa ko manggil makita sila si Usting. Animalin tawana. Hain man di ay sindapita. Maplati. Ingon kay dool. Pero wa ko pa manggil sila malabihang karon. Nanasad. Naghilak paghihapon. Wa pa ba na mahubas ang iyang mga luha nga ganina pa man na siyang nagsigig hilak. Ay, kadit lang. Naasya ni anang punuan sa lubi. Nagpungko og giduko ang iyang sa tuhod. Mausap ka na ang iyang posisyon kaganina. Ug mausap kinindapita, diin ko siya makiti ganina. Oh, dili ko mahimong masayop. Maugid kinindapita. Kasaato pa. Mibalik ko sa akong agi? Oh, no, dili kini mahimo. Ano mibalik ko sa akong agi? Misubay man unta ko sa daan sa akong paglakaw ganina. Pero, anong nahibalik man ko inindapita? Ayaw kong ingna. Nagimino ko. Nay! Mayo kay nabalikan na. Mibalik ka man lagi din Usting. May kay gitugutan ka pa sa senyora nga mo balik din Ay, lain si Gayog. Di na ko siya balikon. Unsa, mubaklay siya? Hae naman ang senyora aron makapauli na mis mansyon. Uy, kaganina pa mang nibiha. Ha? Aron mo apas ninyo, human may magkatinubagay kaganiha. Uy! Biis ay baya bangag sa ilong. Pero wa man lagi mo apas na mo. Wa sa na mo ikasugat sa dan. Hain ba ni paingon senyora? Ha?
Dili ni mahimo. Kinahanglan makapalayo ko ining dapita. Ah, ah. Oh, niya nasapsiya. Nabati ko na sa iyang mga bako. Ay, animal, animal. Nagsunod-sunod man ni siya na ako, oy. Ang iyang bako. Nag-anam-anam kini og kaduol. Ingon og niya sa akong luyo. Buiset. Buiset. Dili gyud ni mahimo. Muhunong ko. Kalitan ko siya sa paglingi. Og hapakon ko ning akong abaniko aron mo tagam kini babayana. Karon ka. Ang akong kamot igorang milapos sa iyang lawas sa akong paghapak. Dili kini mahimo. Dili siya tao. Dili tao ang nagsunod-sunod na ako. Ay, mugawas nga tingog gikan sa akong baba. Dili ko makasinggit. Tabangi ko. Ang iyang buhok. Nagtabon paghihapon sa iyang naong. Magtugkad ang iyang tihil sa yuta. Tabang. Ayaw! Ayaw! Pagdool na ako! Palayo! Palayo! Tabangi ko! Kinsa ka! Kinsa ka! Senyora! Ay, kung musakay siya o habal-habal pa ingos mansyon, unta malabiyan ta niya, nga mag-ayo sa sakyanan ganina. Dili ba, Pilipi? Labiyan unta ta niya. Pero wa man siya makalabay na to. Nakabantay ka bagod nga may milabay. Wa. Uy, basig, wa mo Polish Mansion ay. Ngalig, miyatos, lungsod ba? Ay mag-uunsa man siya dito, gagabi naman. Basin may gipagkikitaan. Ay waoy! Isulti unta. Sulti magina siya. Dapat unta nga, misulti siya kaganina anak nako. Pero, ingon pa niya, nga ilisan na ang ligid aron makapauli na bi. Hain man ipaingon ang senyora, uy. Di ba, imposible nga masagang senyora dinhi. Dinhi dapita. Nay? Suhito mo siya ani, di ba? Oo, bitaw. Yung anong, nagsigi po matagsubay ning daan pa ingos mansyon ay nga. Makita mo di ang mansyon sa senyora gikan din niyo? Tuod na Doon na ta sa inyo. Na, yahak na ni. Hain man ipaingon ang senyora. Asa man na to siya pangita.